Ininga Produksyon, gibase namo sa resulta sa participatory action research Street Adolescents and Street Gangs in Davao City. Kinigimo namo mga batan-on sa kadalanan nga apil sa maong research. Kiniusab gihimo namo mga batan-on para ipahibalo ang among mga kasinatian. Aron usab ng pagtanaw na dautan o magbago ang pagtrata sa mga tao bahin na mong mga batanon na naa sa kadalanan. Ang mga hulagway niini na produksyon gigamit na may pagtugot human sa igong pagpasabot sa mga hitungdan. Ang mga gigamit nga hulagway gikan sa aktwal nga panghitabo apan ang pipila niini mga reenactment tungod sa kalisdanan sa pagkuha niini sa aktwal. Davao, pinakalapad nga siyudad sa tibuok kalibutan. Davao, gilawag ipasidunggan is the most child-friendly city sa Pilipinas. Davao, pinuyanan sa nagkadaghang batanon sa kadalanan. Ang kadalanan, ang pananamong mga batanon nga nag-edad og 13 hangtod 19 pataas nga natawag nagdako sa siyudad sa Davao. Kadaghanan namong mga batanon nagikan sa dagkong pamilya na may 7 hangtod 8 ka anak. Kadaghanan usab sa among mga ginikanan buhi og nag-ipon pa. Kasagaran sa amua, nakatungtong lamang og high school. Diyugi kami sa usa ka panaw sa mga kadalanan sa siyudad sa Davao ug atong ilon ang mga batanon na nilipala dinhi. Pag-eskwela. Kadaghan namong mga bataanon sa kadalanan ang nakaundang ug wala nakapadayon sa among pag-eskwela. Umaagos tungo sa ang kinabugatan nga rason mao ang kakulangan sa suporta gikan sa among mga ginikanan sama sa baon ug bayad sa project. Ang uban sa amua nakaundang tungod kay nakatuon og bisyo. Nabuang sa uyab-uyab ug napoy gipanglaayan ug nawadulugan na sa pag-eskwela. Na ulaw kay nabagsak. Ang buhay ug ikalaban sa maestra kay dili man musulod sa klase. Kadaghanan usab sa amua ang dugay-dugay na nga panahon nga nakaundang. Mao nga nagisud na og bali kay maulaw na sa among dagko nga edad. Tayo'y nagkatagto. Apan luyon ni ini nga kahimtang, gusto gihapon namo nga makapadayon og eskwela. Aron makahibalo sa pagsulat sa among mga pangalan, pagbasa, ug uban pang gusto namong matun-an.
sa bato ang kasaysayan. Kahimtang sa pamilya. Kabus kasagaran ang mga pamilya kung diin nagikan kaming mga batanon sa kadalanan. Walang kaibig. Tungod kay pobre, kulang ang pagkaon sa among pamilya. Ikaw ba'y nagilito? O kasagaran, kaming mga anak halos dili na makaeskwela. Sa buhay ng tao, ang among mga inahan o gamahan halos walay trabaho. O kung naaman, gamay lang ug dili igo ang kita alang sa among adlaw-adlaw nga galastuhan. Kasagaran, sige ug away ang mga miyembro sa among pamilya. Dugang pa niini na ay mga ginikanan na magsigilaw ug inom bisan walay kwarta. Sa takbo ng buhay nila, usahay na ay mga ginikanan nga sigilaw ug sugal, dugay mo uli mao nga dili na maatiman kaming mga anak. Masdan mo ang mga bata ang nasay uban nga mag-asawa nga sige ug lalis nga usahay maapil mi nga mga anak sa ilang kagubot. Walang pakialam sa ang uban sad sa among mga ginikanan, mangita ug laing asawa ubana. Nga mauy hinungdan sa pagkabungkag-bungkag sa among pamilya. Habol natin ang buhay. Kadaghanan sad sa amua ang nakasinati og pang-abuso gikan sa among mga ginikanan o ubang miyembro sa among pamilya, pinaagi sa pagkulata sama sa pagbunog, ang aral sa kanila makukuha, pagsunod sa sako nga gipaasuhan, gagawin, sumbag, sagpa, tadyak, ug uban pang klase sa pagpanapat. Sa mga bata, ano ang uban pod sa amua na kasulay nga pakaulawan at ubangan sa daghang tao, pinaagi sa pagyawyaw ug sakit nga pulong, pag-upaw sa parte sa mga batan-ong babae, pagpanapat sa kadaghanan. Ang dili paghatag ug higayon kanamong mga batan-on sa pagsulti sa among mga problema, ang pagkulata nga naagian namong mga anak gikan sa among mga ginikanan, ang pag-abuso sa buluhaton sa balay kung asa dili pantay ang pagbahin-bahin sa tabaho, pipila lamang sa mga rason kung ano kaming mga batan-on makatuon pagrebelde o pagsuko sa among mga ginikanan. Kini nga mga kasinatian, nagtukmod ka namong mga batan-on sa pagpanimpalad sa kadalanan. Apan igo na lang bata mulingo-lingo sa tung ulo, ug mutulisok sa among mga ginikanan. Unsa pud kaha ang ilang kahimtang, nganong naingon ni ani ang nahimong dagan sa among panimalay. Bata ang sagot, ayong makikita. Kinabuhi sa kadalanan. Ang kalsada, maulang ang dali kadaganan namong mga batanon. Kinitungod sa paglikay sa kagubot ug pang-abuso sa among panimalay. Sino ang udili ba kaha tungod kinadani kami sa gawas nung kinabuhi sa dalan? Kasagaran namong mga batanon, nag-istambay sa kalsada, o diha nagatulong o nagadula.
ikaw ba'y hulog ng lahat? Kasagaran ng among mga kalihukan sa kadalanan, mao ang pagpangita og kwarta, pinaagi sa pagpaninda og suriso, balot, lamas, usudan. Walang mandilihensya sa mga driver, alang ibinaon, na labor aron makakwarta. Utili bakaha mga watog kwarta o mga butang dayon ibaligya aron na ikapalit o gamit pagkaon mo aron ipamasahe. Diya usab sa kalsada kasagaran sa mua nagainom nagasigarilyo nagaragbi nagahitid sa marihuana og nagashabu. Kini mao ang among mga pamaagi aron ipagawas ang among gibati og mga problema. Tungod ni ini uban pang peligro, ang kalsada mao'y nagahatag og kakuyaw sa mua nga mga batan-on, lalaki man o babae. Saan nakukuha ang lakas? Tungod usab sa bisyo, kami nga mga batan-on, kauban ng among mga gang, niya usab maglayot-layot sa kalsada. Ang peligro sa kalsada para namo nga mga batan-on, mao ang magdakpan, mabusog samot sama sa kaplog, panggahasa, panghimasima sa lawas sa babae, ug kulata bahin sa mga lalaki. Kini nga mga pangabuso, kasagaran gikan sa uban namo mga barkada, o dili bakaha sa ubang mga busadong pulis panahon sa dako. Klase-klase ang reaksyon sa mga tao nga adto ka namo mga batan-on sa kadalanan. Kung ang babae maglaglag sa gabi, tawagon domi o buntog. Kaysama domi sa buntog na langgam, nga permi lang magsuroy-suroy. Walang mukha, alaala. Magamak-ambak sa lain-laing mga lugar, kung bisan asa lang nga suok mo sokso. Panaginip mo'y ang mga lalaki, ang tawag sa mga tao kanila, mga standby, adik, chuy, nga sa ilang tanaw, mga kawatan o kriminal, tapulan, walay trabaho, usa kinatibuk-an, mga walay pulos. Sa paglaki, matututunan mong manakit. Apan husto bakha kini nga paglantaw? Humanato na dungog ang saysay sa among kinabuhi. Unta ato kini masabtan ug undangon na ang hugaw nga pagtanaw sa amua. Kay tawo sad mi nga pwedeng masakitan. Nakukuha ang lakas. Labaw sa tanan. Tungod kay biktima lamang kami sa mga kasinatian nga dili unta namo angay magian. Isip usa ka bata. Umasa ka at mangarap pa. Panahon lamang ang namamagitan sa ngayon at sa bukas. Kahibalo, attitude o practice kabahin sa sexualidad. Isip mga batan-on, kabahin sa among pagdako mao ang pag-ila sa among sexualidad. Tungod kay na-expose man mi ug sayo sa mga buhat kabahin sa sex gikan sa telebisyon, mga hulagway, mga barkada, bisan na sa among mga pamilya. Kami adunay kulang og sayop nga pagtan-aw kabahin ni ini. Kilala ka na. Daghan ka namong mga batan-on sa kadalanan ang aktibo sa pakighilawas. Tagpuan sala. Kasagaran
nagapagamit sa among mga uyab. Kiniisip pamaagi sa pagpadayag sa among gugma o aron pagtagbaw sa among uwag. Ikaw at ako. Tungod sa kalisod sa kinabuhi sa kadalanan, naay pipila sa among nga nakipaghilawas sa mga driver, mga sugar daddy sa party ng mga babae, Dalina, mga bayot sa party sa mga lalaki. Kini aron ipalit ang mga gamit o mga pagkaon tungod kay wala man mila ang masudlan nga trabaho. Dalina, kita. Sa among pakipaghilawas, kadaghanan sa mo ang wala nagagamit o panagam tungod kay maulaw mi sa among partner o dili mo sugot ang among partner kay wala daw lami. Nailhan ka na. Muresulta kini sa pagbuntis o makakuha og sakit nga STD sama sa tulo. Kadaghanan usab ka namong mga batan-on ang wala na kay balo kabahin sa STD kung unsa ang pamaagi sa pagtakod, paglikay o pagtambal niini. Tungod usab kay maulaw mi nga mailhan nga nami sakit nga STD, magtambal-tambal lang mi sa among kaugalingon, pinaagi sa pag-inom o tinunaw nga perla, pagkiyod-kiyod sa butong, o dili ba pag-inom o mali nga tambal sama sa vitrasin o pinbritin. Kung grabe na ang among sakit, diha na mi magpakonsulta sa doktor. Tungod kay dili pa man mi andam nga manganak, na ay pipila sa mua nga nabuntis, nga nagpabort pinaagi sa pagpakumot, pag-inom og mga tambal, bino o pait nga limnon, nga mga pamaagi nga sayop og peligro. Apan tama na lang ba kita sa pagsulting nga bastos o kiat kaming mga batanon? Tila bang sinadya? Sa unsang paagi kita pwedeng mutabang aron mabag-o ang among maling kahibalo, attitude, practice, kabahin sa sexualidad. Ikaw ako. Damgo og paglaom. Taliwala sa mga problema diha sa among mga pamilya, sa kakulangan sa edukasyon, sa kakuyaw o pangabuso sa kadalanan, adunay sa kabutang nga nakahatag og kadasig o kalig-on namong mga batan-on sa pagpadayon sa pagpakabuhi. Ang among mga damgo. Gusto ko makapadayon og pag-eskwela. Nakahumano guys ka lo kolehiyo. Para makapangita og tarong nga trabaho sama sa teacher o architect. Para masuklian ako ang akong ginikanan. Para makatabang ko sa akong pamilya. Para ikabuhi na ako sa akong anak. Para maayo ang maging dagan sa among kinabuhi. Tawag kami sa laing-laing pangalan sama sa Chuy, Adik, Stambay. Punto, Chai, Salo. Apanangay ba kaming husgahan sa katilingban tungod kay naami sa kadalanan? Angay ba kaming tamayon o tabangan? Pangutan ako no ang imong kaugalingon. Thank you.
Pilipina Produksyon, inubanan sa suporta sa Women's Division sa General Board of Global Ministries, the United Methodist Church, ug sa Tambayan Center Incorporated. Ang mga batan-on nga nagmugna